Ning gabi yun. Tulo dia deh. Oh, bisa dol. Masa ba to? Nasa balik ka nagaga murag taga pili mo ka. Lagi. Juga diri karon gali. Kato mo ning bata ni Burbin Simbo. Pongot sokok. Karon, bos kanang pwede ba ko mang-interview niyo, bos? Lalo ko ipunta na gamay. Ako sa man, nagtuog ka mahal sa gasolina kay bao me. Muusos og piso, mupatong og musaka og 5. Totoo man ko pre og kanang driver ni siya ni board member. Newscaster sa din. Ana gamay na. Basta may wala problema dala sa may mga pangutana na mo. Sige ka. Lagi ipunta na ba? Kanang Kisa may nang pangutana mo? Ako? si idol limo ko yun. Ako yun! Oh, ikaw. Bungot sukop! Okay, kaning May problema na. Dul, unsa may imong piliun dul? Supsupon or tilaan? Kana, sweeto juga na. Sup-sup ka na yung tila. Expert eh. Oo. Tanaw-naw, nangalumpil yung risik sinup-sup og tinila. Bugal-bugal ang bunay mo. Biyahan na ka ron. Dili, on solter mo sinuot pre. Wa man gud kumo ka na mo solter ta Unsa sinuot. may sulti nimo? O sa tubag nimo, sup-supon o tilaan. Ang pagkatinood lang sa mga magtiayon, imposible yung ganyan na mo buhaton ng duha. Sup-supon ako, tilaan pa. Yung kanako nga, kanang sup-sup og tila pre. Kanang tila, sa asawa ra sup-sup ato na sa ayam. Bitaw, abi ni mo dol kung ako gidong og ako pestraon, mas lamig yun nga sup-supon tilaan. Grabe mo kung sa ako mo sup-sup mong tila ko sa akong asawa. Sagpag itubag. Mo ba? Tinuod na. Mo action lagi kung dapat ang dila na ko parong siya ha. Piti nila naong nako. Berto na ko nangalumping ni naong nako. Dili ko nangalumping nito kay musup-sup mo tila ko. Nangalumping na ko naong tus na palos ko sawa. Sa to pa usup-sup mo tila magka doha jay mo ang kwaro na pilion. Tidiki ato sa uyab na. Tidiki. Tila dagkit-kit. Okay na dol. Aw na pa kay pangutana. Ya, ari ta sausa. Oy. Ari ta sausa. Kisa ako. Dah. Kana agay. Kana data na na. Dah tanan okay. Ako pa. Karon dol. Kini dol. Pangutanan nimo dol. Unsa may ganahan nimo dol? Bugdo o piapi? Kanang imong pangutana dol na ini agi. Saksi ni siya dol. Dili ni siya saksi. Pero sultian talaga dol. Bugdo og piapi. Mas nindot ang piapi dol. Nya naman dol. Kay inighandos nimo haros ang tanang ikog nimo ini dol. Unsa ba klase ng ikog? Aw, unsa pa man imong ihandos ng bugdo og di ba piapi? Ikog magyud. O ba ka testing dol nga nabukog? Kay ganahan kag piapi. Aw, na-testing na ako na tanan dol. Kana na mabukog ka. Pre kanang inigkod mo sa gunto kasi mao gani. Bro, dol, usa pa sad. Ang bugdo pinakanindot sa Japon. Pero ang nakadaot, mong di ko ganahan sa bugdo dol kay inigandos ako di yung kabot ako di kapil unsaon unsay lami Nagtuog na sud na. oh Dito sa Japan dol. natinga ako dol ditesting ko handos og bugdo pag handos na ko nagsige lang ingon ang babae iko ngano magkadahinga wa naman namuok naman naggarol naman ni basta ang Namuon taon nga paa pa kay ito. oh dali ingon siya Lubot, basing lubot rito. aw naigo na di ay ko nga naigo na siya agay ayaw pa ni ingong agay ay ko nag-ahap mo nag-ingo ko lahi gina mo mas nindot ang piapi kay gitistingan ako ang piapi dito ko nga ni focus ko nga sa piapi kay paghandos ako Kabot. nakaabot pag-ibot ng haros sa mga uong mga murag ka na bitang tambalos-los bitaw doon Okay. Yeah. Okay. Thank you kay Dol. Ora gito ako mga ako pangutana Eh mo kay ikaw naman yung tubag ato niya. Ako yung ikaw Dol, na may pangutanan nimo Dol. sige tanaas na ko apilan ayo ipili dol dapat kami tulo imong putana aundo ka apila sa na siya aron makahibaw sad be o kunsa siya Ikaw na siya dol. Una tuloy na ba siya? sa tino lawa jud ko matuli Kana Kisa ganahan mo tanaw pwede ra mo muli utana Dol. Kana daghan ang utana Dol nga nganong ako pangalan sa episode. tinuod lang mao nang gitawag og tatay episode kay wa gyud ko matuli gusto ta gyud ko mapatuli kasagaran lang sa mga clinic or mga hospital akong atuan way sinso minute lang ko gunting-gunting lang Medyo may gamiton. kubalan naman kini kublan Dili dol, pangutana siya dol kung katong sitwasyon na pangutana gani ha.
Asa iya ha? Mutila ba siya? Di, basin na sila ipangutana. Para na ko. Pangutana dol. Especially. Dol, ipagawas o ipasulod? Sa tinoon lang. So, grabe, very simple. Kamangutana, kaya ka ng lisod-lisod. Mo ba dol? Ang pangutana nila mga guys, ipagawas ba ipasulod? Siyempre, ako piliyon, ipagawas o ipasulod. Ang kanang pasulod, basta asaway mo. Pero kami gani, siyempre, ipagawas yung mapriso, tanga. Bagol! Bagol! Mapriso ka! Si Tuwa, ganun mo, pre. Biya gino. May ragin, pre. Ato pa dai pre, kato si Kuan imo ipagawas. Kabay. Content rin Panginoon mo. Di, kuan mo sa tuya, pero may ngan. Kuan naman. Kuan yan. Kuan ka tayo mga asawa. Kamo mga guys, mga guys, kung mga ulitaw mo, kira. Kung mga ulitaw mo, papilion mo, ipagawas may pasod. Depende na ninyo, ipagawas, ipasod. Pero kaming mga minyo, nagdepende nas kontra. Ha? Nagdepende nas kontra. Kung ang kontra na mo ang mga asawa, away, kurato, ipasod yun na. Pero, kabit gani. Ipagawas! Dol, asa man yung lami dol? Ha? Pasulod dol, ipagawas gyud dol. Sa tinuod lang no, ang pinakanindot yun, sa tinuod lang. Ang pangutan na, asay pinakalami ko no, ang ipasod, ipagawas. Pero sa tinuod lang, wag yun na lami ang ipasod, ipagawas. Kundi na to ikiyod. Kiyod yun mas tama sinawa. Di maka magawasan, di masarap ipagawas. Okay, so, nagkakay salamat sa ito ang Given mo to mix. Kevin Motomix. So, Dong Picto. salamat na si Dong Picto. So, supportan na to guys. So, ay bawa na to, no? So, i-subscribe, i-follow sila sa Facebook or i-subscribe sila silang YouTube channel. Yan Ayan! lang mga content guys kay bahin sa mga sampakikoy. Ya kami tulo sa sampakikoy ang naong. Ay, kung nyo pila-pila, baka na.